Welcome back mga kapuso sa GMA Regional TV Live karong buntaga. Atong sugaton atong kabuntagon karon, good vibes. Pinaagi sa atong pagpagkikihinabi, pagpaila-ila ning grupo nga nag-atiman sa mga exotic birds. Mayong buntag ug welcome sa GMA Regional TV Live mga sir. Mayong buntag. Good morning. Thank you so much for joining us this morning o gidala pagid ninyo dili sa among studio ang mga nindot kay may nga mga langgam no. Just brief background lang sa inyong grupo. Unsa may sinugdanan ani ngano nakahuna-huna man mo nga mag-organize og sa grupo? Nag-start ni sa among friendship ni GM. Then nakibaw ko nga hilig po siya kanang langgam sa free flight. So mao tay sinugdanan sa year 2019 na na-create na mo ang grupo. Sa mahiligon og langgam mo na nag-unite mo na nagbuhat ng group nga sa free flight. Cebu United Free Flight. Uningan silang grupo may. Speaking of langgam, pwede ba ninyo ma-introduce unsa ningan nagkaila-inlaing klase sa birds nga inyong dala karon diri? Start off ta siguro sa dihas imong gibit-bit sir. Kani kay Indian ringneck parakeet. Okay. Indian. Indian ringneck. Kani siya si Eclectus parrot. Okay. Eclectus parrot. And then diri sa ubos dagag colorful nga mga birds. Unsa na? Sunconure parrot. Which one sir? Kining daghan. Kana mga sunconure na sir. Kana tanan. Kinsa pika sir? Indian ringneck parrot mana ako. Indian. Okay. Unsa man sila? Mga talking birds gid sila? Ang Indian ringneck parrot is mga talking bird gina siya. Okay. Kaning Eclectus po. Kani siya eclectus talking pero kanang mga sunconures dili sa talking bird. Mostly ang mga talking birds mga medium to large breed. Okay. Okay. Dili ni native dili sa Pilipinas ni mga lagama sir, mga exotic ni mga Dili sir from different country ni sila. different countries. Pero naka-adapt na sila sa Pilipinas. Na-adapt na sila sa atong environment diri. So dili ba kuan sir lisod ang pagatiman, pag-maintain, food, vitamins, unsa man sir? Kana dili kayo lisod siya. Mura lagi siya kuan ma'am kana nag-alaga kag uyab. Agahan ni siya check time, saktong oras. Kaya kung kanis sila dili mo sa nagag time saktong oras sakto to mangluod sila nimo, dili sila magpahikap nimo. Then kini sa mura sa sila taw, dito sila mga vitamins. May mga fruits and vegetables pero ang vitamins more on sagol na sa ilang water. Mura sila taw sa git ganang gig time nimo sir. Nani mga pangan sir kailan ni sila tawgon? Naa na sila mga ngan. Si Luffy. Luffy. Wow. Kasi kasi Mako. This one is kiwi, the Indian ringneck parrot. Di na ko sa sorti sir, kadaghan kasi na sila. Bay, maglibog ka. Dugat ta mahuman. Pero unsa man sir high maintenance ang mga unsa man? No, low maintenance tigil sila ma'am. Maintenance lang. Dapat lang gid cleanliness. Okay. Limit per may ilang cage, ilang mga kinaon. Ano rin sila, taas kasi sila lifespan. Speaking of life, ilang lifespan sir? Mention naman gyud ka. Kana siya ma'am, Eclectus parrot 30 to 50 years old, 50 years. 30 to 50. Okay. Unsay kuan sir kanang requirements do na bay mga balaod o mga lagda ngayong tumanon sa pagbuhi og mga ani? Yes sir, sa ang pagkuhan gid ani pagbuhi natog langgam is dapat mo palita sa mga register nga breeder, register sa naay mga wildlife farm permit mao ginatong kuan. As long as nata na is safety atong birds. Okay. Buhian po din ninyo sir panagsa? Every weekend sir. Every weekend. Every weekend. So unsa may mahitabo na buhian niya? Mubalik sa amo. Bali train din na sila sir na train sila for free flight. So ngita may dako nga area then amo sila buhian tanan. Then kung sa time nga ganahan namin nga publikon sila amo silang pituhan or tawagan sila nga. So maka-identify, maka-distinguish sila sa inyo dito. Pag-train na sir at from the start, From- kuan ra dayon, mutuo ra dayon. Pag-train na naman is kuan na dapat 2 weeks old pa lang siya ikaw na nag-feed until nga mo dako siya. Okay. Kay ikaw may ang ilhon nga parents. Oh. Yeah. By the way, sir, magkuanta, na ako ng mga tricks nga dala. Unsa may mapakita ninyo sa atong mga kapuso nga nagtan-aw ron sa inyong mga birds Ang nga tricks dala. nila sa kay, yung mula sa maricol, sometimes baby pa sila. Example like that sir, tapos kwaon. Maduol na sila. Oo. Or bisag ibutang siya dito sir then tawagan ako. Sige sir, Naka try na to sir. I-try na si I-try nako. Luffy. Sige lagi. This is Luffy. Luffy. Hi Luffy. Asan man siya? Luffy. Tuyok siya. Luffy. Nindot niya og kuan Yeah. ang ano may yang Unsa man sa pagpito lang? Oh. makakita Pagpito lang mo. because of the pito. Doon na kay gida nga murag syringe niya. Sir, unsa man ni siya? Muna siya pag-train, for example, mag-train ka niya 2 weeks or 3 weeks, dapat mag-agi ka sila ni para ma-recall nimo sila. So ito may Tawgon- sud ana sir. formula made of like mura ra siya gig pagkaon sa bata gali gamay pa isagol siya og hot water then i-mix
Tsuma na ipakaon mo niya. Dili na kanisla kay dagko na mas sila. Dagko Si na. Peter Mga na yang, sila. like Sakto, mga mga yang. yang. Itong iya. Kata sila. Gagmay pa kaayo. Okay. Sir, asa may mas lisod buhion? Speaking of exotic animals, mas lisod ba buhion ang exotic birds or katong ubang pang mga exotic animals? Para na mo ma'am is sayo naman buyan ng mga exotic birds kumpara sa other animals. Ang lisod lang gid ani is ang pag-train from young to adult kay ang amo mo gud is a free flight man gud so dapat mobalik gid siya na may nagpalupad. So kanang maanad gyud siya ni Maanad gid siya. Ban sa parent. So istorya ni mga langgama sir ang kaning uban. O kana sila yung Depende sa mood, sir. Pero Depende sa mutabi mood. na siya. Oh. Pero like ganit siya si Luffy unsa may nabaon niya istorya sir. Peekaboo o kuan, what are you doing? O mukanta siya September. Motubag siya nimo sir kay mo pa istoryahan So, unsa may pwede pamagi na ana ito sir. matry, sir? Depende sa iyang Ah, mood. depende Pero na. makita Oo. siya sa amin, sir, tabi-tabi siya. Uy, hibawan pa to tong gidala pa ko sa amin diri. Mo siya artistahon, magitag sa amin. Okay, watay sa amin diha ron kid. Okay. Unsa pa yung mga other tricks nga pwede natong mapa-show nila? Aside. Recall na siya, ma'am. Storya. Katora, ma'am. I-recall. Tuyok siya. Nya daw ka mag-train kaniya, magpakaon kaniya. Pero nami members nga nag-train po anak nga like Mga duwa matrix, basketball, basket. mutuyok, naasa may members ana. Unsa ning ring na siyang leg? Leg band siya, sir. Band. Leg band ilhanan Purpose niya. ana? Ilhanan niya o gikan ni sa breeder. na naka-indicate di ang Identification. papers o ang kuan niya, numbers. Alright. Nya mo ilan na siya laing tao sir? Dili pod. Kani depende sa bird, sir. Kaya kanya ako mo ila raman. Pero ang iya ha may dili. Mo mawala na ako gipagawas kay. So panahon ko na ilaing tao nga muhangyo nga mupatong sa elbow or sa kuha dili na siya mukuan. Si Luffy okay ra si Luffy. So Mapatong na si. depende sa day. Mo ako kay mangamo man siya, di siya moduolog lain. Oo. Luffy. Pato nimo. Arte-arte siya. Mapatong na. Wow. Eh, dili ra siya. Di siya manuhik, sir, no? Depende ra sa day na sa mood. So na mood ning mga Oh, lagi siya Attitude ang mga attitude. langgam. Attitude kasi sila. Just to close this conversation ninyo tulo, si Xavier GM or si Sister Edric, message, kung may gusto niyo ipaambit sa atong mga kaigsunan nilang tanaw. Sa mga ganahan mahilig og mga langgam is be responsible lang gyud sa atong mga bisag unsa pang hayop mao ra ginato. Then dapat makahatag jud kag time nila kay para di sila mangluod. Kay mag-feeder plucking sila kung wala kay time gid. Then patience is a virtue. Mo gina kay sekreto sa paglanggam, patience. Pagkalindot. Pagbuhi na taglang gamay. Og mao ni makapuso, daghang salamat Cebu United Free Flight. Higayon na makapuso, magpasalamat ta sa atong mga guests. Thank you kaayo for joining us this morning pagdala sa inyong mga pets. Ug bubalik pa makapuso ang GMA Regional TV Live.